mangutana ta. Unsa magipaagi pastor nga mahibaw-an nato ang kamatuoran? Mahibaw-an nimo ang kamatuoran pinaagi sa pagtuon sa Biblia. Kung mahibaw-an nimo ang kamatuoran nga gitudlo sa Biblia, pangitaa ang simbahan kun relihiyon nga nagtudlo sa Biblia. Diha nimo makaplagan ang kamatuoran. Basta pastor na gani sa mga sulpot ang manudlo sa giingon nilang kamatuoran, kita nga mga naminaw nga nakabalo, wa gid makaplagang gitawag og kamatuoran. Gani ang ilahang ginahimo, ginabaliktad pa nila ang mga butang sa nakasulat sa balaang kasulatan. O tanawon ni nga itong higala nga pastoy. Di ingon niya, makaplagan daw ang tinuod. Number 1, pinagi sa pagbasa. And number 2, pinagi daw sa, atro sa pagbasa, diha pa daw ipapangitaon ang tawag ining tinuod nga iglesia nga nagwali daw mahitungod sa Biblia. So, naidwa ka puntos atong tubag anak mga sir og mga ma'am. Kung ingon ana ang gining gitawag og pangunahuna or presentasyon nga diha nato mahibaw-an ng kamatuoran kung pinaagi sa pagbasa sa balang kasulatan. So, buti pasabot na nga sayop ang mga unang Kristiyano sa unang o ikaduha, ikatulong siglo. Or even pag-abot sa ikaupat. Nga naman, kaya kung sila gibit-bit Biblia at the time. Ang Ginoong Kristo nagsugo sa iyang mga apostol, panlakaw mo sa tibok kalibutan, paghimo mo mga tinunan, bautismo sila sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo, og tudloi sila sa tanan nga akong gitudlo ninyo. Wa man gingon nga og tudloi sila sa mga nakasulat, no. Wa pud ningon si Kristo og pamasa mo sa inyong magipangsulatan. No, wa pud ni si Kristo nga hala, panlakaw mo sa tibok kalibutan og pamasa mo. Wala oy. Kung ang prinsipyo nato madiha makaplagan ang kamatuoran pinaagi o pinasubay sa gitawag og mabasa, palpag lang una mga Kristiyano. Kay ana nga panahon wa sila librong bit-bit nga gitawag og Biblia aron mahibaw-an nato nga o kana tinuod na nga iya na Ginoong Kristo. Wala. Ulahin naman ang kay Biblia. Ya kanang pagtulunan nga basa o nag Biblia nya di makita ang kamatuoran di man na pagtulunan sa mga apostol. Pagtulunan man na ni Martin Luther. O ba ito, kinong Seventh-day Adventist, kini nga pastor, kay member man ng Seventh-day Adventist, or pastor ng Seventh-day Adventist, Protestant ang ilang classification in terms of katong classification nila sa pagka-Kristiyano. Protestant. Gi-adapt nila ang teaching ni Luther. So, mo ito number 1. Number 2, sige nung sa Kristo, wa pagsugo sa mga apostol nga pagsulat mo. Wa magsugo nga pagsulat mo. Ang giingon ni Kristo tudloi sila. Mo bitaw nga importante sa mga Katolikong Kristiyano o sa mga Kristiyano for the first 300 years ang persona or ang magawali nga naay koneksyon sa responsable naghatag og otoridad sa pagtudlo mahitungod sa ebanghelyo. Di ba? Romans chapter 10 verse 14 to 15 unsaon man pagtuo kung walay gitawag og magwali, unsaon man pagwali kung walay gipadala. So, buti pasabot, dili ka pwede magtudlo ka ni adto kung dili ka gipadala. Unya ang pagpadala dili man Biblia. Ang pagpadala na may responsable naghupot sa otoridad gikan kang Ginoong Kristo nga nagsugod kanila sa pagwali ug pagtudlo. Si Kristo nagtukod og teaching church. Wa magtukod si Kristo og reading church. Wala. Og sabot nang wa gisugod ni Kristo ang iyang mga apostol nga pagsulat mo. Diba? Sa unsa man atong pagihang makaplagan ang kamatuoran, atong hinumduman nga si Kristo ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. San Juan kapitulo 14 bersikulo 6. Unya kining Kristo nga dalan, kamatuoran ug kinabuhi nagtukod nig iyang kaugalingong iglesia nga sumala pa ni San Pablo iyang lawas. Unya ingon pa ni San Pablo nga mao ang haligi ug patukuranan sa tanang kamatuoran. So, buti pasabot, una nato makita ang kamatuoran, una nato masabtan ang nakasulat sa balaang kasulatan, kinahanglan pangitaon una nato ang iglesyang gitukod ni Kristo. And that church existed. Existed siya from the 1st century AD until now. Wala milutaw nga nagsugod lang ni adtong after 16th century. No, sir, no, ma'am. So, kung kanang iglesia nga imong gipasakupan, ning lutaw lang gani na after 16th century dili na iyan na Ginoong Kristo kaya ang iyan na Ginoong Kristo mo biya na nagtudlo concerning sa pagtulon ang Kristo bisag wa pay Biblia.
Mao nay responsable nga nag-compile, nag-ila nga kining maong libruha tawagon nga Biblia, ug siya ang responsabling nag-ila nga kini mga inspired written word of God. So diyan mo makitaan ba nga kung di ka makakitaan ng iglesia ha nga mo nagpagawas ang Biblia nga giubanan sa Espiritu Santo, tanga na gyud kay ka. Nga inyo pag na ipamugos ng inyong pundok nga iya mo sa Ginoo kay nagbasa mag Biblia. Kadaghan mga not less than 45,000 Christian denominations ang milokop sa tibuok kalibutan, puro nagabasa og Biblia, puro nagabitbit og Biblia, pero ngano wa man nagkahiusa. Di ba 1 Korinto kapitulo 14 bersikulo 33, ang Dios sa kagubot o pagbahin-bahin kung dili Dios sa kahiusa. Wala man mo nagkahiusa nga pareho man mo Bible alone ang inyohang gitawag og mga doktrina. So diya pa lang daan si Piat na mo eh. Sama na mga higalan, mga igsuon, bantay tani mga ungo nga naa sa sektang mga sulpot nga diin ang ilang mga membro mga tagak nga naman kay ilagi ng balit aron lubagon gyud ang nakasulat sa balang kasulatan man na magbantay ta. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.